And today's video is gusto na ko i-share sa inyo guys kung paano ako binago ng Diyos. Giunsa ko pagbago sa Ginoo nga daghan kay kog sala, dako kay kog sala sa Ginoo. Milagro kaayo guys, kay ang Ginoo powerful kaayo. Ang pulong sa Ginoo powerful kaayo. Ang pag-ampo powerful kaayo. Ang pag-ampo sa pamilya dako kay ikatabang ngadto sa atong mga kaigsuunan. So before I start my video, please subscribe, like, and comment, and hit the notification bell para updated kayo sa akong mga bagong upload na pangginoo na makapadasig sa atong hunahuna, makapadasig sa atong kasing-kasing, o makapalig-on sa atong kinabuhi. Kung walay Ginoo nga atong kinabuhi guys, huyang kay ta, dali kay ta kapuyon, dali kay ta malupog, dali kay ta masukarap kung walay Ginoo. Ang atong espirituhanon mukaon og pulong sa Ginoo, ang atong lawas nun mukaon og kanon, mukaon og manok, baboy, tanang mga pagkaon nga yutanon is mao nay pagkaon para sa ato ang lawas. Kay kung dili makakaon ang atong lawas, mapas mo ta. Ingon man ang atong espiritu, kung dili makakaon og pulong sa Ginoo, magsukarap sad ta, magsalimuang sad ta. So mao na guys ako nang ikuan kanang let's begin of my testimony kanang paano ako binago ng Dios nga daghan kay kog sala, puno kay ko sa sala, akong sugdon sa sinugdanan. Nasayod man gyud mo guys nga daghan kay kog Amerikano. Unya, di ba gusto ang Ginoo ng daghan, usara gyud na. Unya, syempre, dili na nako isay-say ang tanan, basta napuno ako sa sala, gitakuban ko sa langit, namrinda ko og kalag para lang maluwas. Sala kana guys. So walay perpekto sa ato ang kinabuhi. Walay tao nga perpekto kundi ang Ginoo ra gyud perfect. So mao to guys, bisan patuod og daghan kay kog sala, nagpadayon gyud ko guys og pag-ampo sa Ginoo, nagpadayon ko og meditate, nagpadayon kog simba kada Domingo. Nya makaingon ko sa kung una guys, sorry guys, dili ko Catholic, is I am Christian, but dili na siya mooy hadlang nga dili ta magkasinabot, dili ta mag-inamigahay, dili ta magkakaila, is usaray Ginoo sa atong kinabuhi, usaray Ginoo kun dili si Jesus. Mo to guys, every Sunday ko musimba guys, unya wala pa ga moabli ang simbahan guys, to anan ako. So sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes magtrabaho ko unang kaadlaw. Unya ang ikapito sa Ginoo gid na. Ang sa Ginoo wala na siya ang sa Domingo is sa Ginoo gid na. Adto gitas balay alampuanan adto sa simbahan. Wala pa abli ang simbahan guys, to anan ako guys, nagtungko nako guys, nagpaabot nako guys. Tungod sa ako ang kuan guys, baka nang tungod sa kadako sa kong sala, unya gikaluoy ko sa Ginoo sa dugayng panahon nga nagsigi kog langoy-langoy sa mga sala, naglipay dito, lipay diri, karaoke doon, disco dito, party diri. Mao ni akong gibuhat sa una guys, pero kung wala tay Ginoo atong kinabuhi guys, wala tay control, wala tay kanang panalangin ang atong kwarta ra guys, murarag moingon ana di gid siya matigom. Ang nakakwarta ra sa akong kwarta guys, ang hospital ra. Kini way Ginoo atong kinabuhi guys is kanang ba wala tay control sa atong hunona, wala control atong kasing-kasing, bisag asa na lang ta gusto, way control. Ang nakahurot sa akong kwarta guys, ang akong sakit. Wa pa gani maayo ang akong sakit, to ana say sakit. Wa pa gani maayo ang usang sakit, ana sad walay kahurutan ang akong sakit guys. Ako na ang nakahurot sa akong kwarta. Ito hospital, doktor, mulupad ako sa Manila og magpaayo sa akong sakit. Pero maayo kay ang Ginoo guys, bisag wala ta nangalagad niya, iya tang ayohon. Maayo man ganita nga wala ta mangalagad, unsa pa ka nang nangalagad ta niya. Ang panalangin diha guys, magpaluyo gid na. Kaniadto guys, nagsugod gyud mi guys nga wala may radyo, wa pag kuryente, suga nga lamparilya nya. Wa pag may tarong kaon, magsuwa lang may kape, buwad niya, wa may bugas, mga on lang may kamuti, mga on lang may saging. Kung nana ang Ginoo sa mong kinabuhi, syempre ang panalangin ni ni sikit man ta, ni kapit patalim ta sa Ginoong Hesus, kay siya ang tinubdan sa daghang grasya, siya ang supplier, siya ang provider, siya ang source of blessing. God is a supplier, provider, and supplier.
kumukuputa siya, sama ang Ginoo guys, ang punuan kita sanga. Kita guys, muratag kahoy nga nagsupsup sa gamot. Muratag ka ng kuan ba gamot nga ni supsup sa gamot, unya walay kahurutan kung naa ang tanom nga niturok sa ang tanom guys nga niturok sa tubig sa sapa is ang Ginoo punuan kita nagkapyot sa tas punuan mo na nga mabuhi kita pirmi. Ang Ginoo ga supply na to pirmi kung naata niya. God is a supplier, provider, and supplier. Kung musikit ta niya og mga lagad ta niya. Syempre guys, sa ako ang in my kanang sa akong kinabuhi guys is pasalamatan ako ang Ginoo pinaagi sa pag-worship. Moadto ko sa simbahan, makipag-worship ko, makipag-fellowship ko dito sa simbahan. Unya, walay simba maduming, walay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, wala mo ko'y trabaho guys. Magbasag Bible, maminaw pulong sa Ginoo. Na may online Bible guys nga nasa apps, i-download nimo guys. Kung di ka gana mo basa, maminaw ra ka while nga nagtrabaho ka, naminaw ka while nga natug ka, mag-headset ka, maminaw kag pulong sa Ginoo kay mao man toy makapadasig sa tong hunahuna, mao toy makapadasig sa tong kasing-kasing. Bisan ganig mga Christian may malupog man gani ko sahay mawala ang akong strength. Ya magdali-dali dayon ko og paminaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa YouTube. Ako na siya i-recommend sa inyo guys. Friends Lark, Bisaya na iya mga wali guys, pastor na siya pero ako dili ko pastor. Naghimo ra kog channel para paambit kog pulong sa Ginoo. I'm here to share the word of God. Na may uban guys nga empty, na uban karon na depressed, na uban anxiety, wa sila katug, nag-alindasay, wa ta kay bawog sa ilang problema sa ilawom, silang una-una wa ta kay bawog nganong na-depress sila, nga wa ta kay bawog nganong na-anxiety sila, wa sila katug. Muna guys nga ang para nako guys ang Ginoo mo'y nagtambal nako tanan. Ang Ginoo gamhanan kayo ang pulong sa Ginoo na minaw ta guys. Mawala ang akong kakapoy guys, magluhod ko. Amahan na mong langit noon, kuha ang akong kakapoy, pulihi o kusog kabas ko Ginoo. Lord, amahan ikaw lamang ang gamahanan sa tibuok kalibutan, labaw ka sa tanan. Ingon anak ko magampo guys. Og dalaygon ka sa tibuok na kong kinabuhi. Ato gid siyang pasalamatan guys kay. Abi nimo guys ang atong gilanghap na to sa tanang oras sa tanang higayon. Atong gilanghap ang hangin nga walay bayad. Kung masakit ta mo adto ta sa hospital na ay bayad ang oxygen. Maula na itong unahon-naon. Naagi Ginoo guys nganong na may langit ug yuta, nganong naay sapa ug dagat, nganong man ato ginahunahon ato yung inamnam-namnam naagi Ginoo kay nganong maayo man ta sa atong sakit, nganong diin nagikan ang atong gikaon, diin gikan ang atong kusog, diin gikan ang tanan sa Ginoo gina guys. Source of blessing is Ginoo. Mao na guys, inaanak ko magampo guys. Sa una guys, baliwala lang ako mga pulong sa Ginoo, baliwala lang ako ng Bible, baliwala na ako ng mga pulong sa Ginoo. Di ko mabasa guys sa Bible kay bini mo magsikog basa-basa guys, bisag nakakita ko mo anak ko nga. Di ko anak ganahan oy kay kuan ka na di ko kakita pasangil na ako kay tapulan. So wala na tapul-tapul rong panahon na guys kay tanawa ro ng panahon karon guys, sensitive kaayo, matakdan lang tag gamay, mamatay na, matakdan tag. Ang sakit karon guys is dili makita is atong kaaway, dili makita mo na magbantay kita. Dili ta ingon nga magbantay tanong kay naa may Ginoo nga manalipod nato. Siya ang once nga nag-alagad na ka sa Ginoo, once nga gidawat na nato ang Ginoo sa atong kinabuhi guys is nanan na siya puyo sa atong kagulingon, protektahan na ta, dili na ta masakit. Well, masakit man ta kay tao ra man ta na ang tas kalibutan, pero temporary ra na siya puyo sa atong lawas. Kung makusgano na atong unahunang atong kasing-kasing nga naay Ginoo, naay balaang dugo sa Ginoo nga mo panalipod nato. Magampo din ta nga. Ako guys, kaduhan ako hilanti, ubhi, nakapoy kay kong lawas, pero kay bawo ko guys nga mao na toy symptom. Pero gi-ignore nako guys, gipadayon lang gyapon ako pag-ampo. Bisag di ko ganahan katong paglubong sa akong mama guys, suspect man sa to siya nga COVID. Wala ang akong panglasa, wala ang akong pangamoy. Nagpasalamat ko sa Ginoo guys nga negative ang amo ang swab test, negative ang akong rapid test, negative. Magampo ko before ko padung sa hospital, magpa-swab test ko, magampo ko Ginoo negative ang akong resulta. Negative yun. Magampo ko, nagsakay ko sa motor gay, nagampo ko, nagyaw-yaw ko nga,
Padung ko magpa-swab test. Kaming tanan ako iampo guys. Pero kita guys, kung nanatay pagtuos tong Ginoo, nanatay faith sa atong Ginoo. Dili na ta kinahanglan manawag na tao ka ng pastor, mangyana manawag na tag nga kuan diha. Depende nimo. Kay once nga Christian na ka, mo release na ang kanang healing power, mo release na ang Ginoo basta na kay faith. Asa magikan ang atong faith? Bisaya sa faith is pagtuo. Asa ma-develop ang ato ang pagtuo? Pagbasag Bible, maminaw pulong sa Ginoo. Kung wala man gani ka mo atong simbahan, maminaw kag pulong sa YouTube, sa Facebook, sa social media. Magbasa ka mo ato kag simbahan, maminaw kag kanta sa Ginoo. Ako diri sukad na Christian ko guys, dili ko manghambog, wala na kay ko maminaw ang mga music ng mga kuan, pero mutanaw ko mga video, pero dili gid na mo'y major na ko. Maminaw ko kanta sa Ginoo guys, is mao ginay ako didto gid ako mostly ihatag akong panahon. Magtrabaho ko guys, manghugas kog plato, manglaba, manglimpyo, mag-music ko party Ginoo, music kanta sa Ginoo, music worship song. Maminaw ko sa YouTube niya, magkuha ko ng speaker. Kung gusto niyo ko, hindi mo ganan mo basa guys, is magkuan lang mo guys kana mag-download mo sa apps kung Android ka, atanan ng cellphone na apps, mag-download ka og free apps nga online Bible na sa offline nga Bible. Dili ta makaikyas guys kay naagi mga online karong panahon na makapaminaw kita og pulong sa Ginoo pinaagi sa online offline sa social media. Kung mas nindot kid guys nga wala tay trabaho sa Domingo para makapaminaw tagpulong ngadto sa balay alampuanan sa church. So mao na guys, sukad nga nanay Ginoo kung kinabuhi guys, ang panalangin walay kahurutan. Naakaron na sa maabot, inana mo hatag og panalangin ang Ginoo guys, waray hurot-hurot. Magnindot kit kay mo sandig ta Ginoo guys kay wala tay kapoy-kapoy. I-renew pirmi guys ang strength. Ang strength na to guys pareha ba guys o kanang cellphone ba guys na lobat mubasa tag Bible, mo simba ta, maminaw tag kanta sa Ginoo, na-charge ang atong espirituhano, ang atong spirit, na-charge. Pinaagis pagbasa sa Bible, mo simba, maminaw kanta sa Ginoo sa online, maminaw pulong sa Ginoo sa online. So medyo taas na nga ako ang guys, testimony number 2, testimony episode 2, testimony part 2. So sana na kayo guys na enjoy na bless kayo sana na bless kayo sa aking testimony number 2, paano ako binago ng Dios nga daghan kay kog sala, puno ng sala, naligo sa sala. Why Ginoo sa akong kinabuhi kaniadto? Pero karong panahon na nanay Ginoo akong kinabuhi. I've been Christian for almost 10 years. So wala na siya kuan guys, wala na siya marka gidugayon, basta hinahinay lang ta guys, basag Bible, magsimba, maminaw kanta sa YouTube. So day by day, step by step, ma-develop dit ka guys. Importante kay guys nga nay Ginoo atong kinabuhi. Duha lang atong atuan, langit ug impierno. Asa man mo spend sa inyo ang eternal life, ari gid ta sa langit. Kay ato ta sa impierno, so di ta mo duol og Ginoo. Ari ta sa langit, muduol gid ta og Ginoo, pinagis Bible, magsimba, maminaw kanta sa Ginoo sa social media. So have a blessed day. Sana na-bless kayo. Mag-subscribe naman kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. See you in my next vlog. It's me, Elsa Cabornay.